Gipangandaman sa Traffic Office sa Mandawi City ang panahon sa Pasko. Labi na sa pagsugod na niya sa Misa de Gallo. Ingon man pag-deploy og personnel sa mga dapit nga nagsaan sa mga tao. Ang report ni Nico Sereno. Taliwa sa nagkabugat nga dagan sa trapiko, gisiguro sa mga opisyales ug personnel sa team makapakatap sa ilang mga personnel. Target ang mga suruyanang lugar aron ma-manage ang dagan sa trapiko. Lakip na ang pagsugod sa Misa de Gallo, siguroon nga mabutangan og traffic enforcers ang mga simbahan. Ang team dunay 189 ka mga field enforcers. Ang plano namo sa operation is all field enforcers, apil na ang mga team leaders, supervisors, no day off niya, among gikuha niya, dili gid mo absent. Alang sa Kapaskuhan, on duty ang ilang tanang field personnel. Kini aron masigurong matutukan ang ilang assignment ug mahapsay ang dagan sa trapiko. Yan, naghimo na tag deployment for the 6 nga dagko nga mga simbahan. So, expect mo tag kuan kanang heavy traffic during sa Misa de Gallo. Gipasabot hinuon ni Humawas nga dunay pipila ka adlaw nga skeletal workforce ang mag-duty. Kining adlaw mismo sa Pasko ug sa bispera sa bag-ong tuig, kundi expected sab nga mingaw-mingaw ang kadalanan ning maong mga adlawa. Nico Sereno, Balitang Bisdak.